YouTube channel. Magkakilin sa mga isyong saksak sinay. Welcome ang tanan ninyong mga kabintay. This is a vision of our own Human nga atong na-feature sa nangagi ang usa sa bagsik nga helicopter sa Pilipinas nga mao ang AH-64 Apache. Lain na sad nga bagsik nga helicopter sa Pilipinas ang nadugang sa atong Philippine Air Force ang atong nuntan karon ug kini mao ang T-129. Usa ka lahi nga matang sa moderno nga attack helicopter nga sama sa AH-64 Apache. Pwede pod makigsabay og dinulitay sa dogfight nga ginubatay sa kahanginan bisag jet fighter pa iyang ikabangi. Kahibaw kag ngano? Kay mura pod nig multiral fighter kalisto og linihukan sama sa AH-64 Apache. Abunda sad ni sa bomba og missiles ug dunay gihapoy gitangkil sa dekalibre nga machine guns nga kusog og hait pa sa garan. Kung mag-inuklok ang piloto sa jet fighter ug malipat sa tinargitay tungod sa kaabtik aning helikoptera, sure jud nga pwede katagod-taguron sa machine gun palang anidaan nga gitangkil sa T-129. Hastang tangki tigira ani pwede gyapong duliton sa ubos ug sigurado gyud nga magkamuritsing ang tangki digira sa mga balaani kay puwerte gyapong kusuga ang buto sa machine gun nga manghudlag 1/4 sa granada. Ako naning nalakbitan sa paghisgot-hisgot sa part 1 nga nagkalain-lain lang ang mga attack helicopter nga gi-order karon sa atong gobyerno. Gawas aning T-129 ug AH-64 Apache, doon na pay Sukol, AH-15 Cobra, Black Hawk ug uban pa. Maong sigon sa akong gisaad, ato lang ning anamanamon ug sa pagkakaron human na nato gisgutan ang AH-64 Apache sa part 1 ug karon sa part 2. Kini na sang T-129 ang bag-ong attack helicopter nga giorder sa atong gobyerno maoy atong hisgutan karon. Suma pa ni Commander Lieutenant General Allen Paredes, kining T-129 gi-consider ni nga usa ka deadly nga klase sa helicopter ug take note sa top 10 nga best attack helicopter naa ni nalanding sa ika-4 nga ranking. Daghana ang nag-ilog sa pag-order ning maong helicopter sama sa Azerbaijan, Singapore, Jordan, Malaysia, Pakistan, Saudi Arabia, South Korea, United Arab Emirates, Brazil ug Iraq. Bisag ang China, Russia ug United States nakadaig sa performance aning helikoptera. Dako ni og ikaabag sa atong Philippine Air Force sa pagpanagang ingkaso og dunay invasion nga mahitabo sama sa Ukraine. Dili kamahayan ug dekalidad ang pag-manufacture sa maong helicopter sa hiniusang puwersa sa Agusta-Westland ug Turkish Aerospace Industries ug before ni gi-order sa atong gobyerno miagi ni og dakong digbate ug analysis sulod sa atong ahensya sa Philippine Air Force. Suma pa ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nga maoy mipirma sa maong kontrata for the acquisition of the Turkish attack helicopter pinaagi sa government to government mode of procurement under Republic Act 9184 nga diin balig unom ka T-129 attack helicopter ang gi-acquired for a total contract price of 12.9 billion pesos gikan sa Turkish Aerospace Industries. Ang disenyo aning helikoptera may pagka-stealth fighter nga diin doon na say duha ka turboshaft engines kanang gitawag og LHTEC T800-4A. Pwede siya maka-operate in hot conditions bisag sa roughly nga geographical missions ug kaya kayo i-deploy sa wide range operations and tactical reconnaissance ug sa ubang different missions labi na jud sa peligro nga opensiba sa gubat. Sa iyang maximum cruise speed nga 269 km/h bisag matrapa sa bagang duot nga aso sa gubat ug wa nay makita tungod sa kangit-ngit, makaligod gihapon ning helikoptera kay capable gihapon ni sa operating even in day and night conditions. Kabaw kag ngano, gawa sa sensor o radar
dunay gi-equip ani nga laser range finder designator ug night vision ug giabagan pa ni sa emergency locator transmitter. Sumakita gihapon ang kontra bisag ngit-ngit ug madihado na hinuon pag-counter ang kontra kay kaamgid ni sa stealth features ug ang mga significant weapons nga dunay hard targets systematic nga gi-built-in sa T129 aron maka-operate ug makasugakod bisag sa ballistic tolerance for high survivability. Labi na og marukoy ug bag-angan ang piloto nga mo-operate sa T129. Maglabad jud ang ulo sa kontra kay duna ni radio frequency jammer, radar warning receiver ug infrared countermeasures nga pwedeng tuison ang communications aron lipaton ang kontra. Pastilan kung sarambol pa ni nga sabong sa manok sa nabukabuok isaray mibarog ang manok ni San Pedro. Bantam pa jud batok sa mga Texas nga naman kay pagsultada dungan nga mihamag sa linabkanay sa babaw ang siyam ka Texas samtang ang usa ka bantam nagpaabot sa ubos. Pagtugpa pulos na samdan ang siyam ka Texas. Igo na lang sa pagtigbas ang manok ni San Pedro. Resulta pagsultada sa bantam tigbak ang tanan nga siyam ka Texas. Ingunaan na ang T129 kung ang piloto marunong mo diskarte sa pagsultada aning helikoptera. Dili kay tira pasagad sa hinamagay. Manok ni San Pedro, ugis ang balahibo. Manok na pula, postahi kay sigurado. Manok na pula. Bitaw, ang digital cockpit aning T129 dunay gi-incorporate niining musunod. Una, duha ka color multifunctional displays. Sunod, keyboard display unit, avionics central control computer, upat ka access sa automatic flight control system, weapon control units, flight data recorder, dual Doppler navigation ug air vehicle monitoring system. Apil na ang lain-laing klase sa armaments and weaponry nga diin dunay upat ka hard target points of weaponry sa gibug-aton nga 1,200 kg. Sa stab wing pylons maka-accommodate siya sa anti-tank guided missiles o air-to-air missiles nga diin armado ang maong helicopter sa 70mm guided rockets. Ipuno pa nimo ang 20mm turreted 3-barrel gun system nga naagitangkel sa nose turret ug optional armament nga may gitas-on nga 12.7mm gun pads. Ug kining tanan ma-integrate sa pag-accommodate sa duha ka piloto ang maong aircraft sa kinatibuk-an nga mission management system. Pasensya kaayo nga ginganlan ko ni og bantam ang T129. Nadungog man tingali ninyo ang akong gisaysay sa kalidad aning helikoptera. Dili basta-basta, di ba? Apan nganlan lang sa kuni og bantam sa pagkatalon. Kay bawo kag ngano kay unom ra in taon ni kabuo. Hinaoting bagong presidente mapun-an pa ni og usa ka dosina lang niining higayon na kung ubay-ubay na ang atong T129. Dili na tani i-level sa bandam or bisag sa Texas nga manok, kundili ari na tani i-level sa mga itik. Testingin na ninyong itik. Bisag 20 pa kabuok magtabang anak. Tablas pildi jud imong mga sunoy kay makabungog ang sinakdapan sa pako ani. Ug andam mo kilaw bisag hiluan pa. Ingon ana kabagsik ang atong piloto sa helicopter nga T129. Nahala sige sa sunod pohon hinaot na nalingaw mo aning akong pinubre nga impormasyon. Rock and roll natong tanan mga bay.